Wow mga idol, let's go mga unata. O giara ang lamian nga pasta. Ayayay, let's go. Eat na. O karon mga idol, magluto ta sa atong pasta. Atong panihapon kay mao din ni ang request nila. Kag gusto nila pasta. O mga ni magluto na ta samtang diri idol, nagpalabukal na ko sa akong tubig. Unya mao din na ang ingredients mga idol. Ang minced beef na, tapos carrots, celery, kung gisagol blend na ko, blender na ko. Ano, unsa na gi pino basta mauna na. Na onion, og hotdog, then garlic. Na mao na minced beef lagi na, mao na. Na mao din akong sauce nga gamiton mga idol, ang pasta sauce, ang traditional Prego. O diara. Bukal lang atong tubig mga maring. O din akong pasta nga gamit ang fusilli product of Italy. O nila magluto na tog sugod mga idol kay aron di ta magabihan o di ta makadlawnan. Butang na natong mantika diha. Tapos ilunod na ang atong pasta. Dungan na natong luto adun. Tapos gimikos-mikos na nako dihang hotdog. Ako lang giunang hotdog ug giprito pa na nako siya. Tapos gilunod na kong onion, tapos isunod na pud ang garlic. Nga na ka simple mga idol. Imo ra na siyang imikos-mikos. Human ilunod na to ang karne. Gibutangan na ako nag-asin og pepper. Tapos mana ug mao din atong secret dul, mao na ang vegetable cubes. Mana gilunod na din ako diri ang igisunod na ako ang carrots ug ang celery. Gipino pa gud na pag ayon nako dul kay aron kana bitaw ndo pa yan nagkaon ka nang kadto kay unsa na usap-usapon nya gipa itos na ko nang kuan kanang carrots ganang giluto ra nako pero dili kayo na nako pagluto pag ayo kay mawala yung nutrients mga idol. Butangan ako nag tomato sauce, nagbutangan akong tubig gamay kay sayang. Ayo gimikos-mikos na po na nako mga idol. Nga na ka-simple dol. Pero meron na mo siyang ukay-ukayon, charing. Bitaw para makuan bitaw anang unsa na? Unsa pangan balance ang lasa ba? Nga na ra. Tapos mga idol, ato na siya takuban. Human, samtang nagluto pa ko sa pasta, nagluto pa ko og nuggets o kanang unsa na? Chicken, basta mao na to. Chicken seaweeds. Tanag cheese mga idol. Mao na cheese na kung gamit ka wala may laing cheese. Kay kani nga pagluto is kana wala ni sa plano. Wala ni sa plano dol mo nang walay kuan. Ditso na lang so unsay naa sa kuan sa ref maara sa na atong gamiton di ta mangita og wala naon sa nya. O pasensya na sa akong plato kay hugaw. Bitaw ang mga ingredients sa masarap ni ba? Bukal na. Siya na magkulo na parehan na sa imong kainit sa imong ulo. Mikos on the mall. Mikos na to dol na mabalance ang lasa giduka na mga naunsa man ni matudol gitulawan na nako. Hashtag buanga ako may lami. Ay bitaw simple na kaayo nga paglutuan, wala na kaayo daghang kuti-kuti, simple na vegetable karon kay nahuman na mga idol og nice kay ang presentation mga unata og thank you very much.